Karon mga idol na ako'y gi-repair nga fiber kay natagakan sa lukay sa lubi. Motong nakatagak idol oh. Naputol siya. Mo ni siya ang iyang naputol. Paingon ni sa ako ang pis wifi mga idol, paingon pa dito stumoy. Isubay nako. Natagakan siya sa palwa sa lubi, mo ni siya naputol. So karon mga idol ato ning isumpay gamit ang coupler. So tan-awan ninyo ang video para makabalo mo unsaon pag dugtong aning fiber nga naputol. So dire din nato gikuan sa lubyo, natagakan mo na nga punuan ang nakatagak sa iya. So ato nang isumpay gamit ing easy connector dayon coupler atong gamiton. Karon mga idol ato nang nasumpay, ato nang nabutangan og easy connector. Ato sang readingan kung pasado bang yang reading. Mo ni mga idol atong gamiton ganing optical power meter, tanaw natong reading kung okay ba. Mao na niyang reading mga idol, negative 0. Okay, goods kayo siya kay negative 0 man. So sumpayan na nato ni siya og coupler. Na mga idol no, nasumpay na nato ang easy connector gamit ang coupler. Dadto na taron dito sa tumoy kay para ma-readingan nato kung okay bang yang reading niya. Kung nabay mo tagos sa ato ang internet. So karon mga idol na nata diri sa akong pis wifi day ako na ning gireadingan, mao day ni ang yang result 0.1. Ninyo makita sa media converter mga idol na duha ka buok nga wala pa nagsiga. Pag masaksak ni nato ning fiber, siga na ni siya tanan. Mo na siya pasabot na okay na ang atong internet ni kuha na siya ni tagos na sa ato ang media converter. Nakita ninyo mga idol na kompleto na yang siga tanan. Naana ni siya internet. Mo day ni akong DIY knockbox mga idol. Ready ito nagikan tong connection ganina. Katong naputol nga fiber. So karon okay na siya mga idol. Gana na siya. DIY knockbox niya ako. Na siya duha ka kuan. Kaning isa personal, day kaning isa kay is wifi ni siya. Mo to katong gi sumpay nga fiber. Itong sumpayan o gigamitan na ito coupler. So presyo na siya.